Hello mga langga. So na ako bisita karon. So ang pangalan sa akong bisita Ate Bingso. Si Ate Bingso. Gunitan na lang nako ang cellphone. So guys, nako ikaw ban pa si Bibi Butsi. Bibi Butsi. Hindi mo kagkat diyan. Yan siya guys. Dalawa sila. Sila alagaan. Kung sa pag-alagaan niyo sa inyong mga anak, dapat hinahanap ko na pag-alagaan ninyo sa ilaha. Dahil sila, napula sila yung mga feelings food. Kapalo po na sila masakitan. Mas loyal pa rin sa inyong mga uyab guys. Magtalangga mga kamay nasa table. Ate Bingso. Oh? Yeah, very good ang Ate Bingso namin. Oh. Ate Bingso. Ate Bingso. So guys, ito siya mga cute kayo na sila doon sa Big Shot. Big Shot, nami diri karon sa Big Shot. Actually, nagtanaw namin volleyball. So, ang volleyball dito na sa unahan ang lahang court. So, kami diri karon, nami diri. Kay pakilala na ko sa inyo ha, si Baby Bingso. Hello, Ate Bingso. Oh, Ate Bingso. Talagsala na sila ginauban diri sa Big Shot. So, karon naa sila diri. Man excited ko magadto. Ate Bingso. Cute kayo guys, promise. Pag gumagod siya gupit na. Para ang tiil, yan. Gigupitan, pati ang tiil, kaya para dili siya dali magbasa. Bangs niya, gigupitan. Saan ka, ate? Saan ka? Akit ka sa lamisa? Ate Bingso. Duha si Bingso. Ang pinaka sweet kari si Butchi. Ikaw naman. Dali. Pinaka sweet niya siya si Butchi. Akit. Yan, oras gada kayo na. Patayanan dito si Butchi kayo, ambak. Oras gada kayo ni. Hello. Butchi. Saan ka? Mamaya na magbaba. Kilala mo na kita, say hi. So, guys, maulis siya. Good kita pang stress reliever, guys. Yan. Mabutan ni sila guys, puro ni sila babae. Mga babae ni sila, so yun sa tag-iya, buntis na daw. 2 weeks. Ate Bingso, Ate Bingso. Ada siya. Gawas ang gila, Ate Bingso ko. Bibi Butchi, ha? Bibi Butchi. Kaya isa, busy na siya kay Permi guys, kaya ang ginabantayan niya, yung amo lang Permi. Oh, tanaw, gahilak-hilak. Paak pa niya ang tali. Oo, napaak ang tali, Wag, uy, maputol yan. Okay. Pero sa ilang tuwa guys, ang pinaka-sweet jud si Butchi. Wala na ako siya gipan, kay mo ambak, ba na ako siya giakyat diri sa lamisa kay mo ambak, magud na siya. So, tara. Ate Bingso, gawas dila, Kiss ako, Ate Bing. Kiss ako. Butchi, wag lagi Butchi, kay magputol yung tali. Lagi sa tali karon. Butchi. So guys, maulan to guys. So nakilala na ninyo among babies. Si Baby Bingso. Hello ate. Ito Ate Bingso. Yan siya ka-cute. Ganda-ganda ni Ate Bingso. Ako ginapansin dito. Di mo itanaw kinikitan sa ilang sa video chiro guys. Yan, kinikitan na niya. Bila na nakatali ang naputulan. Ganda-ganda ni Ate Bingso. Ate Bingso. Hello. Hello, Ate Bingso. So, adjust na ako ang light guys. Medyo silaw. Nagkakuyog among cellphone. Nagkakuyog atong cellphone Ate Bingso. Butchi. Actually, duhanin sila. Nasa kauban si Bibi Butchi. Ganda. Yan, may name tag pa. Name plate. So, kung mawala sila guys, kabuhi. Butchi, wag lagi Butchi. Ginakikit mo ni Butchi yung tali, Paputol na tali mo, baktas ka mamaya maguli ha. Ang pinaka sweet din sa ila guys, pinaka lambing sa ilang duwa si Butchi. Pero siya, sa baba. Patungan siya. Good kayo sila guys. Wala lang ako siya ginakyat kay arisgada kayo kay mo ambak jud. Mukalit lang dagan. Sig magayon tagupoy guys. So isa ko abi gibilin. Kaya nagdula pang amo. Ate Bingso. So mga to guys, tamaw na si Bingso. Sa ate, akit ka? Akit.
Yakit po si Bibi Butchi. Sa pamataas na ilang buhok, di na sila nakita. Butchi! Butchi! Gusto, sana magbago ka na ate. Gusto, magbago ka na. Cute. Si Bingso, Butchi. Si Kuya Bert lang ginaabangan, so si Ate Bingsyo guys, cute ni Ate Bingsyo, Ate Bingsyo, hello, kamu na siya magtala sa video. Ate Bingsyo. Butchi? Di ba ako mag-alis? Dito naman ako. Butchi? Butchi, Hi ka sa kanila, Butchi. Madok, kung biling sa talawit. Sige, akyat. Ya. Yan. Ate Bingsyo. Puntan sila guys, wala sila nagapamahan. Manilak lang. Makoy kay si Butchi, pero pinakalambing na siya. Pinakalambing sa tibing, so pinaka-friendly. Si Butchi, hindi agad-agad maglapit sa tao. Turyahon. Lalo na pag maglakaw lang amo. Inon lang dala ni Kuya Bert na balik lang ako, magbili lang. Magsabot po sila, dili sila parang magaling-asa nga magsabay. Magsabot, magbihave lang po sila. Magsabot na sila guys. Ari, mabuntis na sila. Diyan lang, huwag magtalon ha. Huwag magtalon, uy. Diyan na, manguhit, Kari si Butchi, Maltese half Shih Tzu. Si Ate Bingso, Poodle half Shih Tzu. Maltese Shih Tzu, Poodle Shih Tzu. So, love kayo sila guys, marami din sila mga tao. For sure, makarelate yun ang mga dog lover dira sa inyo ha. Mga dog lovers, mura po din sa mga tao guys, dapat pinampingan nyo din sa mga alaga na to, mga fur babies. Mas mga loyal pa din sila sa inyo mga iyan. Ate Bingso, no? So, maulan to mga palangga. So, hope naka mo sa ko Dakyutan po mo sa ilaha para sa ko Bakit sila guys. So, thank you guys. Bye-bye.